Sige, attack. Attack. Sige, ye. Nawag na po. Hello, love. Hello. Lab. Nag-unsa ka nun, love? Ako sa si Aaron, kinaglain ang tiyan. Pagtanong ba? Lagi lab, dali ko si Arda. Isaot bang gali ko para akong plus. Nani ka lab. Lab. Bisa nalipang ko, ito banti ka. Okay, love. Sige, sige, amping. Panawag ko eh. Hindi man puntaan eh. Sige, push. Push. Tak sa mid. Yung yatak ang Lord. Nanawag. Lolab. Nag-unsa na ka, love? Busy pa ka? Suguan kong angkol pa dong. Asari ka sugon, love. Sa merkado lab. Tarong ba? Lagi lab. Mular ka ni Milab. Hello, love. Lolab, biyahin na Milab. Di ka madungog kayo na. Sabi kayo matingin. Hangin kayo. Sa mukha ay si Ipanawag. Mag-lost track ng tuntak. Sige, sige, attack, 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 tawirlock ta. Hello, Love, busy gihapon ka, laag ta, love. busy ko? Ay, busy ka? Oh, love, nanilig ko ron. Nanilig ka, asa babi, padungga ko. Dara lang ko, love, nanilig ko na po. Ay, Tungog ni mo, oh. busy gilagi ko ron kayo. Nanilig pa ko, dagang sagbot. Tawag ako balik, love. Sige, love, sige, love. Tawag lang magbalik ni mga. Okay, love, bye. Sige, sige, bye-bye. Muka, bataay. Panawag, luwa ta. Sige, sige. Atak. Sige, pause lang, pause lang. Hello. Love, busy gihapon ka. Sige, mag-busy. Oh. Da, hindi na tawag. Love, kayo na nasabas, mama, love. Da. Wala malagi tiyog nga nain na masaba. Sayang! Sa init! Wala ka hay-hay! Ay, tawag ako balik, love. Sige, love, sige, love, sige, love. Bye-bye. It's the motherfucking Eagle Double G. Love, sige, love. Balik lang tawag, love. Anya, ha. Matawag na ko ni mag ako busy. Sige, sige, bye-bye. Kita ko lang. Di, tabang na ba? Tabang. Tabang kamera ba? Oh, sige, sige. Hina. Ay, football ka na nga. Nga na ba? Sige, balik. Di, ano? Dagan ako! Di, nga na, sa ka ba? Mana ko ba? Go. Go. Mana? Ay, post ni mo! Oh, di, ako ba ni? Mana ka ba? Yan. Ay, mga permi. Mana ka ba? Di, mana? Sige. Nga, nagunang ka. Balik, nagunang ka. Lulab, oh, lab.